Kay maing gabi sa tanan. And I am Eden Bilyosa from Padada. So I myself is a mother, single mother to my 7-year-old son. So it is a great privilege to stand before you and perform. Kay this is my special day also. So before I proceed, allow me to greet all mothers out there nga naminaw. Happy Mother's Day sa atua. And we supposed to be celebrating tonight or today, kay special day man nato. But commemorating our sacrifices and sweet success. But pagpasensyahin ninyo, mag-senti lang ko sa ako ang peace. Kay kini akong peace, akong i-dedicate sa ako ang iyaan nga usasab kainahan. O apan sa iyang anak kalit siyang gibiyaan. O ana siya karon sa kagulanan. Dili man niya karon madungog apan ako nang hinaot na pinaagi-ani siya mahatagan og bisan jutay man lang kahupayan sa iyang gibati nga kasubanan. O ang title ani akong piece kay Gugma sa inahan walay kinutuban. Ingon sa kadaghanan, dili sayon ang mahimong usa ka inahan tungod kay daghan ka og mga katungdanan nga dili nimo pwede balibaran. Kini usa ka trabaho diin wala kay madawat na sweldo kay igo raman ka mohatag sa imong voluntaryo nga serbisyo. Kini usa ka propesyon nga wala na kay board exam nga pasaron kay kini dili na kinahanglan eskwelahan kay imo raman kining matun-an. Luyo sa akong mga kabalaka nga basin dili na ako makaya nga mahimong usa ka mama apan ako na lang kining gihangad sa iyaha. Giampo na ako nga sa ako ihatag ka kay gibati na ako nga ako andam na nga mahimong usa ka mama. Ug ako naghinam-hinam na sa imuha. Ug sa imong pag-abot ang akong gibati dili masabot. Sobra ang akong kahimuot ug ang akong kalibutan nihayag ug samot. Ikaw usa ka gasa nga dili jud basta-basta gikan sa langit ikaw gipadala aron maglipay sa amoa. Gipangga ka sukad naa pa kasulod sa akong tiyan gidaladala ka sulod sa siyang kabulan sa imong pagawas wala ti ka gipasagdan naningkamot ko nga ikaw mahatagan sa saktong pag-atiman ug akong gisaad na ikaw kanunay ampingan. Sa imong pagawas gibati ko ang sobrang kakutas nga mura ba